Amen. Kung dili lang grasya sa Ginoo, asa ka ta karon. Amen. Are you happy today? Praise and thank God nga gitagaan tagkadaogan atong Sunday para sa atong third harvest. To God be the glory. Sa naabot nato, makaanak ko grasya ra gyud sa Ginoo og ibalik nato tanang dungog og himaya. Salamat sa inyong sakripisyo og i-claim ang promise sa Ginoo nga maghatag ka kung dako ang imong gipugas, dako sad ang imong anihon. Pero gamay ra imong giani, ayaw pag-expect nga dako ang imong ay imong pugas, dako ang imong anihon. Amen? So salamat sa Ginoo through that kay mo nang Pastor, nganong kinahanglan mo gitna mo hatag? Kay kini ang atong Hello. Ay. Ayaw sige, ano dia? Para, ano ba? Manang, pray kita kay last two Sundays na lang, ato na ni silang ibalin sa taas para dili na magsigig liok-liok. Amen? So, gahapon, by God's grace, salamat, nagsakripisyo, yung sila Yayang, Pastor KJ, Brother Ko, salamat sa sakripisyo. Nagpalit sila, duha ka bagong speaker, duha ka mixer, para mas mo-improve pa ang tingog sa atong sound system. Amen? So, dili nato na mapalit kung dili tamuhatag. Amen? Dili man na pwede, di man na pwede nga mo adto ta dito, nga mingon ra ka, sir, mo palit mig TV niya, unsa may bayad ni mo, pagtuo lang, di man na pwede. Kinahanglan yung cash, di ba? So, mo na nga diha, through that, diha ang inyong offerings, diha agi dayon, 50 inches nga TV, duha ka buok. So this week, pray na to si Brother Giging, si Pastor Jerry, nga ma-assemble na nila dia para dili na ta mag-projector. So TV na, amen? Dayon, kung napay sobra sa itong no, magbutang sa gudiri para na ako'y makita. So, dili mo dagan ang atong ministry, kana mga camcord na to, ng mga nadiha, dili na siya pwede kung wala, wala yung muhatag ng mga mics. So, dili pwede basta wala yung muhatag. Amen? And salamat sa Ginoo na ayon na atong piano. So, pamina mo, skills. Mo na itawag skills. Ni Ari sila diri, naabot sila 7:30. Hinaya nila noon, limpiuhan nila, cleaning, dahil yung tuning. Kabalo mo, pili bayad na to, 5,500. So, murarag kinsina sa inyo ang uban gani or sa kaswilduhan sa kabulan. Pero kay naa mo siya skills sa pag-ayo, paglimpyo o pag-hearing. Munang importante kay hearing sa music. Ana, na inyo siya sa kuha niya. Pastor, kaya kay na kung magtaod o kwerdas ba? Dayon, pero ang pag-tuning lang, Pastor, muraglisod yun. Pero sila may na skills. Muna akong gingon. Basta naa mo skills, i-develop na ninyo, dili bayaran ang inyong kurso. Ala rana, mas bayaran ang skills. Muna, 5,500 na humanyag buntag, humag pamahaw, lakaw din siya. So, muna itawag skills. Nga, i-develop lang ninyo ang skills. Nakabayad tag 5,500. Pero salamat sa Ginoo, gisupplyan niya itong needs. And next month, grabe, last Sunday na manero, no? So, sunod nga bulan, are you prepared? It's our family month. So, hangyan ako, magtiayon, mahimo, aray mo diri. And, sige lang, mag-meeting ni Pastor KJ, Sir Jerry. Kung dili, mapwede lang ninyo madala inyong anak, mangita tagpaagi, mga bantayan na sila. Kay mingon mo, dili, gin may makara, Pastor, kay walay mo bantay, pangitaan ang tagpaagi para makari mo, para dili sayang ang family month, ang
mga lessons nga gi-prepare sa mga pastors para ma-strengthen sad ang atong family, para labi na sa mga magtiayon, sa mga younger, sa nga nagsugod. And by the way, welcome day Adam and Shelly sa Kaminyuon. O salamat sa Ginoo sa kadaugan. And so pray ta kay daghang yang couples and daghan sad kanagud ko ang Kaminyuon day adjustment gyud day, no? Tinuod gyud. Kana bitaw inyong pakyut sa uyab pa mo. Ingna kog bakakon. Layo ra kay na. Labi nagtubagon kag panabalang ba? Abi na kumana kag kabita mo kaana ka ba? Ay abi na kog hinhini naman sa dragon man ini. Mubuga man sa day kalayo. Matingala ka. Wa man ni sa una. So mo nang kinahanglan i-strengthen nato mga mama, papa, anak. Say dapat buhaton, say dapat anuhon kay ang family pagligon sa pamilya. Mo nang gapray ko ana last ano pa, ko Lord kinahanglan gyud mi mag family month. Ana ko one Sunday ron ta ko dili mapwede one Sunday ra. Kay kinahanglan gyud i-strengthen ang family. Kay kung dili ligon ang pamilya, dili sad ligon atong simbahan. And ako gani, gusto ginuntaan ako, nana inyong mga anak. I was thinking gani ha ba, nagbasa kong Bible, na ay difference, mamina mo ha mga ginikanan, labi nagagmay inyong anak, na ay diferensya sa inyo o atong mga anak. Kaya nga naman, wala dugay sila, nga wala nagdako sa Sunday school. Although na ay online Bible class, salamat sa Ginoo, pero lahi gyud unta tong makasimba sila. Muna, pamina mo, ang puan na ito, nanotbras man ako, naligo, langawa ka. Monang ang puan na ito, nga pwede na nato madala ang atong anak. Kay muabot, anak ko ba, naguna-huna ako, naagyoy dakong epekto sa inyo o akong mga anak, sa atong mga anak. Mabitong, padingkamuta na mo, sa akong asawa, kusigi sa office lang ka, kay para maanad akong anak, tago lang ka. Dayon, ganiha, gusto siya mag-Sunday school. Kay gusto ko mo nang gumutubo siya spiritually. Mo nang ari mo sa iyo para maka-appeal mo sa Sunday school. Kay other, ano na siya nga, makatuon mo sa pulong sa Diyos. Giagwantan ako ang anak. Kay supposed to be mag-prepare. Dili agwanta ka nang akong gi... Dili agwanta ang term di anak. Sorry. Gilingaw-lingaw na akong anak. Supposed to be mag-prepare ko anak. Kay para sa anak ko. Sige na lang. Kay dapat ang atong pamilya madala nato, pero dili man sad ta pwede nga madala ninyo tanan ninyo mga anak, labi na kana bitong dili na kanang magsigi pag suri-suroy magbaw tag lakag, sayang man ang inyong pag-ari diri nya, dili mo makalingkod ya. So pray lang ta nga maka-appeal yun. Dili lang buntag, kung mahimo, buntag hapon. Kay lahi ang mensahe, lahi sad ang gi-prepare nila Pastor Jerry o Pastor KJ. So lahi may gi-prepare. So kumbaga, lahi, ano, pero it's ang target na mo, family. Good. So mo nang pray for us nga as we celebrate sa Family Month this coming, our next month kay... I believe nga kinahanglan gyud nga ma-strengthen family labi na sa panghitabo diri sa palibot. And kini gawas pa ni ang atong mga anak nga wala kay sila sa ano, bombarded sila sa gadgets. Mao nang lahi gyud, lahi gyud ang ang anak, sugod naman siya og pamilya, gano? Nabantayan ako ba? Nabantayan na mo. Dili na mo siya dugayon og sa cellphone kay kadugayan, sige siya babad sa cellphone, naa siya'y attitude nga ma-develop. Kung dili kay makuha niya yung gusto, ibundak na niya ang cellphone. Anak ko, lamian mo piktan eh.
kaanak ko mahal, kun nakabalos na gyud akong mama ug akong daddy. Kaanak ko, siga mong mata ba, gibundak niya ang cellphone ako. Kay naa si gusto ba kay daddy anak ko. Tan-aw ko sa akong anak ba. Ingko ayay, nakabalos na gyud akong mama ug papa eh. 1 year old and how pila pa ka man siya. Kay ano man, mo nang dili na mahimo dili na mo sige patan-awon. Kay kung sige siya tan-aw na siya. So mo gina nga naa lang siya screen time nga mga 1 hour 30 minutes, balingaw-lingaw lang. Kay naagi epekto sa bata. Mo na magpray kita seryoso nga mahuman ni ang kining panghitabo diri sa tong palibot para makasimba na itong mga kabataan. Amen? Pero sa upang, sa lagi, depende lagi sa lugar, na ay mga lugar, may ibog ko ba? Madaki, naghan mo ko mga pastors nga kaila. Pero mo lagi na, dili tanan lugar nga madala nila ilang anak. Labi na diri sa tua pa, grabe pang restrictions. Kay tungod sa palibot, tinuod mang yun daghan. O daghan siyang nangamatay. Na nakuratan ko ba, na I member sa Maranding, na ano ko, naglibog ko kay, na ay nag, funeral service, pero iyang account kay, gawalim siya sa Facebook, pero, ang patay sa iyang tarpaulin, iyang naong. Kung naglibog ko, iyang account among sa live, pero ang namatay kay iyang naong. Kutay pa sa, bay tayong pa sa, kaila man silang Ati Bibi Alma. Ko Ati Bibi Alma, unsa man ni katinood siya, pastor, tinood na. Pareha sila kamatayo ni daddy, cardiac arrest. So, ang ato din kontra diri karon, dili lang di ay COVID. Gani, namatay sad ang manghod ni Ma'am Tata, natulog, wa na kamata. Si Iting. Daghan. Subot pasabot, dili lang di ay COVID ang atong kontra. Daghan kita kontra. Mo nang paminaw, mintras buhi pa ka, pasalamat sa Ginoo. Mintras makasimba pa ka, simba oy. Kay moabot ang panahon, di nagkakasimba. Or makasimba ka, basig ihatod ka sa simbahan, pero upat na katil, magdayong si Moha. Or unong ba kay bugat-bugat ya ka. Sagot ka na. Or ikaw mismo magdala si mong kaugalingon, duhara katil, or dayungan ka, ugo. Mora. Monang, makasimba ta, ayok, luya-luya. Kay, kaana ko, daghanang nang namatay ron. Ay! Niya, anak ko, dili raman COVID ay ang kontra na to. Daghan man day. Monang, mag-pray ta. And salamat sa inyong prayers, ni Dulot, ang inyong pag-ampo sa kuha. Nibalik ko, low carbs, intermittent fast, wala na ko gakanon garon, maghapit na 2 weeks. Galing lang, iniana ko, bahalag mo gasto ko, medyo dili man siya pricey, medyo ano siya, more on sudan man me. Anak ko, bahalag mo gasto ko kaysa magasto ko sa hospital niya, pila kalibo. Niya maglakaw ko, sugot mo niyo, pastor, 45 anyos, gaana na lang ko. Ablihin yung Bible. Gusto mo, anak? So, anak ko, if I will not change the way I eat, patay ko, ani. Dayon, tingala ko, daghan magkugsinina, pero gabalik-balik na lang, di ba? Kinsa ka problema, anak? Kinsa makarelate? Nga naman, kinigsuot ni mo, diri pa lang sa liog, nigana ni mo sa dugan, o nigapad, pag padulong sa tiyan, mura na magisi naman. Ingkodi, pwede ni. Dayon, nagkadako, kupatay taani. Munang, salamat sa inyong pagampo. Dayon, every day, ga-monitor ko sa akong sugar. Ugani, yes, tinood ko day. Kung taas bitaw kag blood sugar, kung ilessen ni, wala kay rice bitaw, mudive good siya. Gabi, atong gahapon, 151 siya. Dayon atong miaging adlaw ni 130 siya. Dayon ganiha 194 kay tungod sa Krispy Kreme. Pero talag sara. Kausara, mingo ko tagaan ako kon kausara ko din pag humana na for the whole week na sadi nasad kumukaon.
Kanang ano lang ba kanang ano na bitaw mo kisa may dili mo dako ana nigpamahaw nimo pa kag fully loaded ka sa kanon paniudto fully loaded ka panihapon fully loaded ka nya imong buhaton yaka ra ka magsigila kag type ana day ni kagabi crispy cream kisa may di mo tambok ana. Siya may dili ang dugo mo spike up. Niabot ko kung 218. Dugo na ko. Anak kong asawa, sige ka. Hindi ka mag-ingat. Mag-i-insulin ka. Insulin ko. Anad bang ko, anak? Kaya di ka. Pulain na po din mo. Sige lang. Para mo. Hindi di pwede ni. Kung mentras nga pwede pa na ako makontrol ang akong kaon. Minimize. So, kamong mga bata, kay bata pa mong hala, pa, yung chocolate. Kay nigabot sa, nigkuabot nyo 40, daghan na mugbation. So, mintras makakaon pa mo, hala, sige, soup dress, na ayaw mo inumog tubig. Kana? Dayon, kana bitang, mag soup dress ka dyan, ayaw inumog tubig, dayon, kanang parat, junk foods, kana? Okay, UTI, dayon ka, mong labas. Bitaw. Mo nang. Ay, announce na ko ha. Oh, ang simba karon na. Adula na taw niya. Wala bisita, wala katikma di. Ang simba ni hapon di sa tuloy. Wala na nga diri. Salamat sa pagsubscribe. Okay. Kay nagdula naman sila sa maranding. Pero ana lang, makontrol lang nako kinsay makaila lang nako. Kaya ang uban nga muari lag ano ayaw na kay muari lag yang people's program dayon dula dali ra kayo. Do, wa ta kabalog asa na sige ra ba na sige panulong kay kasagaran nako. Friend ako sa FB, no dili. Dayon just continue to pray sa ato mga sick brethren, continue na to pray si Mommy Doc, Dr. Comments nga fully maulian na gid siya. Dayon si Ma'am Roxanne, ang mama ni Jinggoy at Elina, pray na to padayon din si Ate Rose. So pray lang na to sila padayon nga maka fully recover gud sila. Amen. And pray ta nga mahuman ni ang atong kining COVID ni kay, and pray sa na to atong election. Amen. BBM 2022 mo na nakapula ko. Hey, bitaw, eh. Wala pa ko i-endorse, ha? Wala pa ko i-endorse. Basig, Jesus, pastor ba gaw? Nauna, wala pa ko i-endorse. Pero nakapula ko. Oh, sige, dito maglangan, manindog na. You don't have to worry. Salamat nga, ano, kay Philippians chapter 4. Anas, Pastor Kidi, ato Domingo. Brad, na-worry ko, Brad. King ano man. Kipag-ingon ni mo Philippians chapter 4, parihatag text, Brad. May gali, imo ha, 1 to 9, ako at 10, ano. Kodili, Brad, na ay Holy Spirit, Brad. Wa may nagsabot, ha, wa may nagsabot. Usay, ang akong wali, makoneksan sa wali ni Pastor Jerry, pero wa may nagsabot, anak, Holy Spirit. Okay. Para makatipid ta sa oras, chapter 4, sugod ta sa verse 4, basahon mo verse 4, hangtod, mahuman ta sa verse 9. Okay, Nana? Philippians chapter 4 verse 4, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Be careful for nothing, but in everything, prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. Verse 8, finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, if there be any praise, think on these things. Verse 9, ready, read. Those things which ye have both learned and received and heard and seen in me,
do and the God of peace shall be with you. Lord, thank you. Salamat kayo. Salamat kay Lord sa sakripisyo sa mga members atong last Sunday. Salamat Lord sa naghatag ang pagdungog ng himaya among gibalik diha kanimo. Ug salamat Lord sa nag-apasad ug hatag Lord. I pray i-bless mo sila padayon according sa imong pulong nga ang magpugas ug daghan makaani sa daghan Lord. Yes, I know most nga ganahan gid sila mohatag pero apiki lang gyud. Pero salamat Lord naning kamot halos tanan. I pray nga i-bless nimo ang among mensahe karon. Karong kabuntagon. Salamat aning naa diri karon. Tigay sila og pinasahi nga blessing. I pray i-guide sa ilang hunahuna improtectionan kung naa may kalihukan ang among kaaway sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo sa amili nga dugo. Ako silang gibadlong di sila pwede magsamok-samok. Gamiton nila ang internet or ang microphone. O tanan Lord, nga focus lang sa mensahe gamita sa ko Holy Spirit naghangin nimo karon kabuntagon sa pagwali nako sa imong pulong karon Lord. Salamat kay Lord, dai ka namo sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen. Lingkod. So what is worry? The Greek word translated anxious. Mo nang English sa verse 6. Be careful for nothing. To be careful to be pulled in different directions. Our hopes pull us in one direction. Our fears pull us at the opposite direction. And we are pulled apart. But pasabot, naatay pag-hope diri, pero diri, naasad ang atong kahadlok diri. Maunang naay friction. Maunang naay, ano, sige tagibira. And we are pulled apart. The old English root from which we got our word worry means to strangle. But pasabot, gituok. Gisulay na ba ka, gituok ka? Or unya, niguli sa inyong balay, pagkuhag pisi, dayon, tok ay mo kagalingon. Munay, but pasabot, sa strangle. If you're really worried, you know how it does strangle a person. In fact, worry has definite physical consequences. Unsa man? Headaches. Mo nang sakit imong ulo, kay nga naman di ka katulog, kay daghan kay kagihuna-huna, daghan kay kagagol. Neck pains, ulcers, even back pains. Worry affects our thinking, our digestion, and even our coordination. Mo na ang uban kung malabian o kagol, dili ganahan mo kaon. Pero balisad sa Amerika, kung stress sila, daghan sad ang mukaon, stress eating ang tawag. Labi na sa mga babae, kung mag-divorce sila sa ilang bana, ice cream ilang banatan. Muna tawag stress eating. And affect your coordination. But pasabot, sa imong trabaho, dili magkadimao. Kaya nga naman, maapiktuhan. Ang bagong mic niya katong ano kay palit man tayo og wireless coordination dili makadimao kay ano man damang kay kabalaka siguro sa imong trabaho gablangko-blangko ka mao bitan na kung tan-aw nimo in ka sa imong boss kinahanglan lang ka mo pahulay kay ano man naka-apekto gyud kay ano man nakay worry from the spiritual point of view. Worry is wrong thinking. Sa atong hunahuna, sayop nga panghunahuna. And wrong feeling, sayop nga pagbati sa kasing-kasing about circumstances, sa mga circumstansya nga nahitabo, sa tawo, and sa butang. Worry is the greatest thief. Grabe siya nga kawatan. Ngayon nga naman, worry is an inside job. Naa siya. And it takes more than good intention to get the victory. That's why the antidote to worry is the secure mind and the peace of God shall keep. May kag-keep gani, mura garrison ba? Naa siya, gwardya. Like a soldier, your hearts and mind through Jesus Christ. Mo nang sa verse 7,
and the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and mind through Jesus Christ. When you have a secure mind, the peace of God guards you. So that's why sa atong itungan last time, right praying. So ang antidote sa worry, kinahanglan, number one is right praying. Kinahanglan lang mo na siya. Verse 6, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Sakto nga pag-ampo. So, sa wala ang sakto nga pag-ampo, number one, adoration. So, kinahanglan, nig-ampo ni mo, dili sa ka mudritso, mangayo na yung ka, hatag sa ka o pagdaig sa Ginoo. Amen? Lord, dalaygon kay ka, Lord. Ang gingon sa imong pulong, for what is man, nga no, Lord, dalaygon kay ka, imo mong ipangga, unsa gini, huna-un, lahi, kaya nga naman, huna-unaon ni mo, lahi tang tao kay sa hayop. Na atay kaugalingon nga pagpili. Ang hayop, instinct lang. Pero kita, na atay kaugalingon nga pagpili. Muna Lord, dalaikon kay ka. Dalaikon kay ka Lord, nga wa pa ko nasakit, wa pa ko. Daghan kay ka idaig. Dayon, letter B, supplication. Dari na dayon ka mangayo. Muna ang gingon sa Matthew chapter 7, Matthew chapter 6, but when you pray, use not interpretations as the heathen do, for they think that they shall be heard for much speaking. Ayog, muna ang dili nato memorizon. Muna mag-ampo, ikaunsay naas imong kasing-kasing. Dili memorize. Haman na mo, nasa langit. Bulahan ka sa mga tao. O dili na mo, di na tamo ampo sa ditso anak. Karon kiwa ditso na mo nako. O sila Pastor Chris mo nako. O karon kiwa naman si Daddy o ditso na mo nako. Be not therefore like unto them, for your Father knoweth, oh pamina ho, what the things you have need of before you ask of him. Subot pa subot, wa pa kay nangayo, nakabalo na siya nga kinahanglan ka na. Oy ay. Paminaw ha, look at the word need. But pasabot, kung kinanglanon gani, why imposible nga dili ihatag sa Ginoo? Pero kung nangayo ka nga di nimo kinahanglanon, ayo ka tingalag dili kinahanglanon, dili ihatag sa Ginoo sa imo ha. Need man ang butang diri. Oh, butang ta. Ang mga batanon karon kasagarang prayer request, Lord, tagai kong cellphone. Nya daghan man ang mga batanon na buhang mangyud. So di, actually, it's a need kaysa online. Online. Katagayin, ma-online man na kay sige mag, imiswa na yung online. Matingalagay ko diri, na ay ga-online, pero mo-comment ba? Kung ga-online class, muntani, pero na may comment. Mabalaan mi anak, 5 minutes before. Kaya nga naman, pwede mang mag-multitasking. Muna, mag-online tod ka, pwede sa kaka-Facebook. Pero need, sige, butang tayo, need. Okay, online, sige. And, letter C, di ta magdugay kay ako ning sa isahon, di ta ka humanon, raban ako ning doha, appreciation. After adoration and supplication comes appreciation or giving thanks to God. Magpasalamat sa Ginoo, amen? Lord, salamat! Di ba ginikanan, kung ang imong anak na ay pangayoon niya, dili magpasalamat unsa may batio nimo. Di ba lain? Mingon ka, ay, ramon niya siya mangayo, oy. Niya, ang anak na ba kay, ubang anak, dili ko ingon tanan, ha? Na yung ubang anak, maayo kay mag-atik-atik, basta naay pangayoon. Na, mama, mama, naniwang lagi ka ron, ma. Mama, ang ngayon lagi kasi mong buhok, ma. Mama. Mingon na yung mama, naay pangayoon, nun. Wala man, ma. Kanang, ma, na ako'y nakitaan sa gaysano, ma ba? Sigwe din. Dayon, ma, hanang pwede ko ni mo tagaya, no? Ah, sige, paghuman. Napalit
na, uy nak, niabot ta day ka ba? O, napalit na ako, ma. Hala, huwag yun ingon, masalamat kay ma. Huwag yun, appreciation ay. Amen mo mama, kung dili inyong anak, mo appreciate. Para makabalo sila, kusga ba niya ina. Amen! Nanaa ba? Para klaro. Appreciation! Hey, paminaw! Mananingan siya sa Ephesians chapter 5, verse 20, giving thanks always for all the things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Colossians chapter 3, verse 15, whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord, giving thanks to God and in the Father by Him. So, magpasalamat ka. Certainly, the Father enjoys hearing His children say thank you. Hoy, pamina mo, usa-usa ka amahan, ganahan yun sila or ginikanan, nga magpasalamat ka. Ma, salamat kay sa load, maha. Salamat kay sa balon, maha. Salamat na, dahil kung kulang gani, anaa, para dili kay halata bitaw nga kulang. Ana. Ma, salamat kay sa balon, maha, pero bisag kulang, ma, pero ako ragyod di paigo, ma. Ano ba, dili kay, nga no, the difference, inyo magyod magbagulbul, magmudayin mga anak, mag-online Bible class, ay, online Bible class, mag-online, ano ta, mag-online class ito, dahil kung gamay itong kuha, magyaw-yaw ka. Nya ang inyong balon gamay ra. Sayo panaa ma. Salamat kay maha nga imo kong gipaludan ma. Dayon, salamat kay maha bisag kulang akong ano ma, pero ako ra yung gipaigo ma. Di ba lahi paminahon kaysa magsigi kag yaw-yaw magsigi kag reklamo. Number 2, right thinking. Sakto nga pangunahan na. Verse 8. Ah. Finally. Okay. Peace involves the heart and the mind. Monang sa Isaiah 26 verse 3. Thou wilt keep him in perfect peace whose mind stay in thee because he trusteth in thee. Ang perfect peace makita ni mo diha sa diha sa nagstay ka sa Ginoo o nagsalig ka sa Ginoo. Wrong thinking leads to wrong feeling and before long the heart and mind are pulled apart and we are strangled by worry. We must realize, paminaw ha, that thoughts are powerful. Kaya ito panghuna-huna, powerful na. Even though they cannot be seen, bisag dili na to makita, what if no, naatay CCTV sa taas atong nahuna, pwede ka kamusimba? Unsa kahay naas sa imong hunahuna? Basig ako naman, lugaya sa pastor, ay ako baka dito ba? Manglaba pa ba ako karong hapon? Dili man ako makita inyong hunahuna. Uy, nanapod niya akong tapad, oh. Buhog ilok si Daniel, eh. Wala ko gayong na ibuhog ilok, ha? Naligo, baka ni, naligo. Manta ko niya. Ilok niya. Thoughts can be seen. Uy, imin-imin, raba, oh. Utro, raba siya. Dili na, ma. Uy, bantayin na. Uy, ha, dili na makita. Dili nato matimbang weighed or measured. Dili nato masukod. But they are so powerful. That's why niingon siya sa 2 Corinthians 10 verse 5, into captivity, we must bring into captivity every thought to the obedience of Christ. Subot pa sabot ang atong mga panghuna-huna, ato bang ibutang diha sa panghuna-huna sa kang Kristo. Okay. So a thought, reap an action. Diba? Asa
sugod ang imong cravings kay nagtan-aw kag mukbang. Pag tan-aw ni mog mukbang, so a thought. Lulami okay boy. Dayon thought naguna-una magkagsiki, mo na nag-crave ka, pag crave nimo mabutang din sa action. Mupalit din ka, tama? So asa magsugod? Dire. Huna-huna, thought. Then, sow an action. Reap a habit. Then, magsigi kag buhat ana, mahabit na nimo. Nagay ubang habit, kay pangit kay habit, maana ba? Nay uban ana, habit. Nasa ibang habit, karabi ito, kabante ka ng mga maing laki sa baroy diya. Kayo sa ka-referee diya. Asa man ang nagsugod? Action. Hanto din na yun. Habit na yun. Pero ang kininga pangit ng habit, kaya musikag ana ba? Nga bisag daghan ng tao, para di kahilat tayo, ana din mo. Habit. Ang lisod pag ito anak, kanang mukuot eh kasi mukigul. Uy, naay mga habit, anay, makita ni mo. Buana na ba da yun? Oh, murabi tog adik-adik. Habit. Daghan kong nakita na noy habit. Imo nang naandan ba? Muna, mabita na ang uban na believers na habit nila. Ingon sila, niguma nila kaon, manigarilyo. Unsa man na sumpay imong lubot o gang sigarilyo? Di ba na sumpay? Habit lang na, sa una-una ba? Di ba? Ang uban sa inyo, niguma niyo kaog, huy, bugat kayo. Pero ang sakto biya, anta, kanabitang, bugat kay kasamit. Ang sakto biya, anta, anak, init. Kinala ka coffee or tea. Pero kita, pag humagsamgup siya, milk tea na yun. Kana. Patay gid kana. Or aban soft drink sing ano man habit unsa man pampahilis. Yeah. Hoy dili ang kinahanglan sa atong lawas init. Luod mo gugay pastor. Luod kayo kaog kindi. Na nasi ubang habit sa Pinoy kada bitong mahubog-hubog na. Kuwa I saw the light, freaking light, it's a night on Laneko. Dang, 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 dang. I saw the shadow inside anymore. Then, ang uban sa habit, di kahubog na English speaking. Murag si Shamil, oh. Hoy, kung magpatulo mo ka. Kuya, kay mo English si Shamil, the best. Daghang kay habits. Dayon, so a habit, ang lisod, ikahabit ni mo na, mahimo ni mo ng karakter. Imo na ng pamatasan na yun ba? Mo na, kung nahabit ni mo, makakita ka og tao, nga mas magulang ni mo, diligi ka maingon og maayong buntag, mawadaan ka. So ang karakter ni mo, wakay pamalayong pamatasan. Pero naanad ka, nga makakita kag tao, mo bless ka, dahil maingon ka, mayong hapon, mayong buntag, hoy, batanon, ibalik na, sa balay, mamadlong yun ko diri. Muram, wala ka kita ghost, wala tao, kaya ako, gamayan rin ka, pastor. Ako lang, iagig joke ba? Ay, mayong buntag, pastor. Lami, hoy, mga ginikanan, tudloy o maayong nga habit ang inyong anak. Ang akong anak, na si habit, kusuki siya manghampak ba? Ikaw, nono, gentle. May gentle mo, ano din siya. Ganyan ha, gentle. Huwag yung, anak, gaan kay kamot mata, pang! Niya, labi na, bakit anya siya, mil niya? Naana, bitomi, pa, mangawa din siya. Pitkan ako, luoy, masag kayo. Mahana siya, mil, luoy, bata, uy. Ayaw padunggang luoy-luoy. Kaya nga naman, habit man. Dayon, kung maanad siya na, mahimo na karakter. Listen kayo. Dayon,
sow a character, you will reap a destiny. Kung maayo imong character, maayo ang imong destinasyon. So asa gasugod? Thought. Diri. So, ang imo din character, or ano, sinugdan ay sa una-una. Paul spells out on detail the things we ought to think about as Christians. So, sama na. Number one, whatever, yeah. Finally, brethren, unsa na, whatsoever things are true. Whatever is true. Unsa may tinuod? Dr. Walter Covert reported a survey on worry that indicated that only 8% of the things people worried about were legitimate matters of concern. 8% ra. Nga legitimate, nga imong gikagulan, mo'y legit ba tinuod? The other 92% were either imaginary. Subot pa sabot day, ang imong gikagulan, 92%. Imaginary ra, naaras imong huna-huna. Mingaway. Oh, not only that, imaginary never happened. Wa pa ginitabo. Anak ko, sa may pakaon ako sa kong anak. Wa pa siya, nanapa siya sa Saudi ba? Pero by God's grace karon, mapatutoy man ako akong anak. Agunit is brother ko. Ah, ano na yung gwapo, brother? I-secure gini mo yung mga asawa ba? So, mapakaon na ginanto na yung anak. Never happened! Wapa na itabo! Ang uban sa inyo, klaro na. Bisag never happened, pero nag-uol ka, gagmay mong grado, klaro man sir. Kiwawang ka, gagmay man yung grado, gagmay man yung quiz. Bisag wapa yung release card, ayaw na pag-expect og dako. Pero kini, never happened or involved matters over which the people had no control anyway. Paraan ng COVID, na detay control ana. Paminaw, na atay control sa COVID, wa tay control ana oy. Hala, di nilang git kumlakawan iba, hala, nagkakitao. Ni ubo dia sipata ni mo ni ko kwanta klaruhan ni mo ubo ha ngano ni ari mong kadiri nya pareha atong nananghid siya pastor pwede mi mo simba gi ubo lang gyud ko kay tungod sa kanang itong nagpa ano silang brother ko silang balay kana nagpagaba sila nagpapanday silang junjun so daghag mga ano sa gabas mo na pwede mura sad. Sa katong giubo, ano, dili tanang ubo ay COVID na dayon. Wa, matay control, ana. That's why, hey, paminaw, Satan is a liar. Okay, dirita, John 8.44, dali, ablihin ka ninyo. John 8.44. Ye are of your father the devil, and the lust of your father you will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in what? Truth. Because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. Walay kamatuoran sa yawa. Kung musulte isag bakak, gasulti siya, bae siya ko galingon. Kaya nga naman, baka akon mag-isadaan. Muna, oy, kamong mga anak or kata nga Kristohanon, dugay, sige, gihapon, gitag pamakak. Hoy, paminaw, basig waka, tinuloray na luwas. Basig ang imong papa, gihapon, ang yawa. Pangutan, ano ni mo, wa mang kuana, baliw ng istorya. Hoy, bakak, biyana.
that truth. Basig ang imong imo gihapong papa ba ang yawa ba hoy kilatan ka. Mga ba mga bata karon dali ra kay bisa kabalo na ginasakpan na mamakak pagyud. Uya mo dili man pero halata biya kayo. Daghan na kayo mo deny niya pagkaano naburos. Where there is the truth, walay kamatuoran. And, Pamina, he wants to corrupt our minds with his lies. O gusto niya, posto na itong huna-huna, hugawan niya itong huna-huna sa mga bakak. Stoy, ayog hatag og tights. Kaya nga naman, muhatag kag tights. Dili lagi ka muna, di ka panalanginan na na. Bakak! Ay, di lang tamo simba karon kay nga naman kay pwede man tamo excuse kay nga naman pwede ra ka maingon nga kanang naamo gyud COVID bakak. He speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. Siya ang amahan sa bakak. Mao nang kontra kay ni daddy sa unang ligaw ka ni mao nang sa unang nagi makasala diri basta mamakak gani football gina bisag sa trabaho lisod na kay pangita og matinud-anon nga mga tao bisag kamo nakaano naman gid mo. Second Corinthians chapter 11 verse 3, but I fear lest by any means as the serpent beguiled Eve through his subtlety, mind should simplicity that is in Christ. Mo nang gamit niya, tanaw ni mo sa Genesis chapter 3, verse 1, ingon siya, yeah, hath God question mark? Yeah, niingon ba gyud ang Ginoo? Anaon na ka? Ayaw lang ang simba sa karon. Naabay makita ni mo sa Bible nga magsigig simba panalanginan ka. Yeah, hath God said? Question mark, paminaw gani. Kung naagay mga questions gani, bantayin na, dili na sa Ginoo, sayawa na. Is the way He approaches us just he approached Eve. Be, kausara good. May nadaot na. Kausara. Di lang. Wabit daw tao. Na, kausara. Wabit may nadaot sa kausa. Pero asa nagsugod ang addiction sa kausara? Asa nagsugod nga nahupalahubog ka sa kausara? Eh, di lagi ka masakpan. The Holy Spirit controls our minds and the truth. Muna, maminaw, ang Holy Spirit muna'y gakontrolar sa itong huna-huna. Muna, iningin siya sa John chapter 17, verse 17. Sanctify them through the truth. Thy word is truth. So, imigag sanctified gani, but pasabot, magbasa kaya sa pulong sa Diyos. Kaya kung dili ka magbasa sa pulong sa Diyos, walay mo limpyo sa imong una-huna. Wherewithal shall a young man cleanse his way by taking heed thereto. Ko, kamong mga batanon, labi na ang mga batanon, nga babad kay mo sa cellphone, unsa may makalimpyo niyo, unsa may detergent, walay lain ang pulong sa Diyos. Truth! Nga, daghan na ba kay kag makita karon sa internet, maglibog na ka, is this true or not? First John chapter 5, verse 6. This is he that came by water and blood,
even Jesus Christ, not by water only, but by water and blood. And it is the Spirit that beareth witness, because the Spirit is what? Truth. Muna, bantayi gani, naagi temptation, duhagi na amuhunghung diya. Naay daotang espiritu o balaang espiritu. O usahay gani, dili ta magbantay, unya raka badlungon sa Holy Spirit, nignahumanan ni magbuhat. Mingon din. O ba? Giingnan na takadaan. Di ba nagwali man sa pastor, ana? Magmahay na din ka. Na naman, naatay Holy Spirit. Ug mao na sa kamatuoran. Mabitaw ang atong simbahan, gitawag ni sa atong pastor ug Truth Baptist Church. Kay dili siya gusto bakak. Kontra kayo. Yang bakak. Not only that, whatsoever things are true, but I know, but the devil tries to control through lies. No wonder fake news is so rampant. Oh, tagaan tamo example. Diba, nagtanaw nimo sa TV, vitamins B1, B6, B12 through hot dog. Nabaday vitamins ang hot dog, wa man. Sa corned beef, na daw vitamins, wala mana. That's fake news. That's lies. Ang tinuod nga vitamins makuha nimo sa mga prutas, sa utan, diya nimo na makuha. Ah. Tagay sa tagumpay. Imperador ba na? Ha? Ha? Dili, imperador? Kasi may palahubog ba? Correct me if I'm wrong. Dili San Miguel, oy. Tagit Miguel ba? Ah, dili. Okay na. Tagay sa tagumpay mo, imperador mo siguro? Imperador, no? Tagay sa tagumpay! Yeah. Tagumpay sa mga perinaria, kay daghang kay nang hubag ang atay. Tagumpay sa mga hospital, kay daghang nang hospital. Tagumpay kay nga naman, daghang kay nga asawa nang black eye. Kinahuli ilang banang hubog. Tagumpay, daghang mga bana nakaurasan sa asawa, kay na, uy, dili lang babae, lalaki, kusuki mo inom karon, hastang babae mo inom sad. Tagay kay nga naman ni nakapalit apo plywood dito sa ano, kay nga naman gibsumbag ang ilang bungbong. Makakita bigyan ka, dapat ang ilang i-advertise na Red Horse, ito ang tama. Mo na kita bago kag Red Horse, ito ang tama. Ngisi woy, matamaan ka dito. And I'm living it for mine. Kwando Makwando-kwando kay. Nya, unsa may advertise nila? Lies. Nya, bantay gani, kasagaran kung imnonon gani, babae ang ilang model. Diba? Sexy kayo. Nya, ang gatagay ito silingan, dagko kay Bilbil. Katabi ito mga chismosa. Wag ko kita mga nagtagay sa ano nga sexy kayo. Dito sa niya, ninom siya San Miguel Light, pag niya, nilangoy din siya. Uy, kasagaran, ni San Miguel, makainom ka, mahubog ka, ni, ano ni mo, di nakakagawas eh. Kuya pa, nalumos na ka. Uy, ana, ang rampant sa lies. Oh, karon, bisag naana sa pakiti sa sigarilyo, kung hubag imo atay, hubag imo tutunlan, pero ngano ang tao? Whenever we live a lie, Satan takes over.
kung mo maminaw kay tagbakak ang mo take over na ang yawa. Mo na timani ha, bakak gani ayaw paminawa kay sa yawa na. True. Sa magi tinuod. Dito sa tinuod, truth. Di na ako ilabtan ni Ningwan kay mingon na po sila political attack. Wa na po ko'y oras. Mahalata na po kay kong mayo. Gamay lang. Gamay lang. Gamay lang yun. Sa panahon ni Marcos, di mo karaan, unsa kabarato ang gasolina ug ang kurente. Pero sa dihang, ang favorite ni Simi na ni color ni Simi, ang ipuli. Para di kihalata, favorite color ni Simi, no? Para di kihalata kay Libra ba ni? Ang ipuli. Diba? Mahal. Rita, whatsoever is honest, matinud-anon. Nganong, we always say, honesty is the best policy gihapon. And just matarong, this means worthy of respect and right. Kaya bitong, si Daddy, og si pastor nap sila mga igsoon, di gid sila gusto og naay tawo nga daog-daogon. Makigpatay gid to sila. Mulaban gid to sila. Just. There are many things that are not respectable and Christians should not think about these things. This does not mean we hide our heads in the sand and avoid that is unpleasant and displeasing, but it does mean we do not focus our attention on dishonorable things. Ug dili gani marespetuan and permit them to control your thoughts. Ayaw na lang. And whatever is pure, it's not pure, putli. Pure probably refers to moral purity. Since the people then as now were constantly attacked by temptations to sexual impurity. Pure. Hoy, hoy, hoy. Mga batanon. Pure. Pabilin mo og. Yes, uso na karon. Nakurat bitaw ko mingon ni Pastor Jerry sa tugaya Pastor, no? Imagine mo, 12, 11 years old. Ano na? Kalapati na nga mudayb. Sa man kalapati nga mudayb, mababa ang lipad. Buring-buring na. 11 o 12. Pure. Mabitaw na paminaw, dili gid sa ta. Mabitaw nang duwala ginamo na usba by God's grace kami ni Pastor KJ, Pastor Jer, dili ginamo na usbon nga di sa ta maguyab-uyab. Kaya nga naman, kung maguyab-uyab ka, naagid ang temptation diya. Naagid. Paminaw, kinahanglan na amo sa family seminar or family life para makabalo mo, ana din ang maminyo, di isa ko magminyo eh. Adili, ang pasabot ba? Kanang mugol mo ba? Kinahanglan sa day ko mag-prepare sa kong kogalingon. Dili sa day ko pataka o panguyab. Kaya nga naman, para ni kaminyo na ko parehas ming duha prepared na. Monang, kinahanglan pure.
not only putli, whatsoever is lovely sigara. Lovely. Unsa man ang lovely? Angay higugmaon. Ninduto di si mga laboy. Pangutana, angay ba kay gugmaon? You know, whatsoever is lovely. May kag-lovely gani means beautiful, attractive. Angay higugmaon. And by the way, it will not talk only, not only that we're gonna talk about physical appearance, kundili, kumusta imong karakter, angay ba kay gugmaon? Sa tao. Mauna, pero may ininti ingon sa kong asawa, ingon siya, ako, kung unsa imo ipakita sa kuha, ako rasa na ibalo sa imo ha. Ano ba? Kung imo kong respetuon, respetuon sa taka, ano ba? Angay baka higugmamon. Kumusta imong karakter? Unsa man may karakter gani? Sige, para dali nimong mailan. Di ba? Duha ra man ay karakter sa salida, kontrabida ug bida. Asa ka ana? Kontrabida ba ka or bida? Unsaon nimo pagkabalo nga maayo pagganap? Pagganap sa kontrabida rules kung daghang masuko. But pasabot, kung daghang ging masuko nimo sa kontrabida ka, but pasabot, dili ka maayo higugmaon. Hello, mai. Sa trabaho man ha, bisag kinsa imong maano, mabikil yun nimo, but pasabot, di ka angay may higugmaon, karman, naay something sa imo ha. Walay problema sa imong kauban, basik ikaw. Angay ba kay higugmaon? Bisa kinsay, ibalhin ka, naglibog na ang tagiya, ibalhin sa kusina, sa kitchen, ibalhin sa tagaluto, mag-away sa tagaluto, ibalhin sa gano'n, maglibog. Are you lovely? Angay ba kahigugmaon? Or lisod kahigugmaon? Muna, niingon si Apostle Paul, ang mga taong nga lisod higugmaon, ayaw hunahunaan ang mga lovely, ang angay higugmaon. Kamantay ka sa mga taong nga sweet. Right. And not only that, good report, maayo ug dungog. Good report means worth talking about. Appealing. Dili chismis. May ka good report gani. Kanang maayo istorya. Uy, kabalo ka. Nabiya ko yung nasol winning. Muna yung good report. Dili kay, uy, kabalo ka. Si ano bitaw? Ano? Ha? Uy, ato ko na iampo dahi. Nayagi lagi dahi si iampo lagi. Nayayog saba ha? Uy, sunod na po. Uy, kabalo ka. Ala, dili naman na good report. Uy, chismis naman na. Good report gani, maayong balita. May kag mo report ka sa tao, maayong report imong ihatag sa tao, dili itong daot. Kay kung daot, dili na good report. Sige lang, ingna ko kay ipa-applyon ta ka, ipa-assistant ta ka ni ano, Christy Permin kato kay maayo kay to. Maayo kay mo buhat-buhat og istorya ba? Uy, dili good report. May kag good report, maayong bus. Dili chismis. Worth talking about. Dili kala sa oras ba? Uy, kabalo mo? Si ano bito? Gracias sa Ginoo, no? Ni tubo. Sino paspas yung tubo, no? Kung kamusad makadungog yung mag bad report, ay, adi na natin hisgota na. Maghisgot na lang tayo. Ato na siya iampo dayon. Sige lang. Ana! Good report! Ako as a pastor, daghan kay report sa kuha. Pero siguraduon din ako, ay sabi, timbangon ako daan ba?
The believer must major on the high and noble thoughts, not the base thoughts of this corrupt world. Kinahanglan, dili ta nang sa ubos, direta sa taas. Mo bitaw moingon ka bitaw sa kanang garbuso nga ano, takto biya, huy, dili ko mo patol sa imong pagkaubos. Sakto bitaw. Good pasabot kung hugaw ka gunahuna ubos ka. Dirita sa taas, good pasabot, dirita sa maayong panghunahuna. Dilita sa negativity. Good report. Maayo ang dungog. What ever possess virtue, maayong gawi. As virtue, it will motivate us to do better. But pasabot, kung naa kay maayong gawi, tanawa ang sunod nga praise. Ana. And if there be any virtue, and if there be any praise, paminaw, kung naa kay maayong gawi, musunod ang pagdayig, ana, praise. Diba? Pero wala kay maayong gawi, wala gi maayong praise o maayong madunggan nimo sa tao. Mabitaw nang every time kita ako gano, wow, guwapahan nimo ang ayan kika, si Musinina. Nga naman, para ganahan siya, paminaw, ihabit kina ninyo. Pero mga minyo ha, pagbantay mo, ayaw biyag patakag. Mayroon ka, lagwapahan nimo, nanay mong luyos, mayroon ka, gwapahan nimo, ang ayan kika niya, nanay mong asawa sa likod. Pagbantay ni Guli, anak, tumbling yud ka. Unsa may buhaton? Dali. Pas. Yang people kinakita nimo, agbayan nimo nga asawa. Han, di ba gwapa kay siya, han? Angayan kay siya, apila siya. Ha? Ayaw siya, naa siya diha, namingon ko, hala, angayan, daigo nimo, hala, ngayon na kay nimo eh. Hala, nimong asawa, perting tambuka sa likod. Di ka ka madapog ni Guli, anak. Ayaw, agbayi siya. Han, di ba yung anak, masa di mong lawas o na itong dalaga pa ka, ano? Nawa, angayan kay siya, ano? Bisag di imposible kina mabalikan, pero love you, gaya ka na ko, han. Ana! Wala pa tayo family life, ha? Nga naman, hapit ko na dapog. Maunang, sa una, abasta, muadto kay Migmol, makakita ikog sexy, ana. Kuhig ko sa kong asawa, magdungo, ragid ko. Anong nangyari sa'yo? May napuwing ako? Di gyud ko mo tan-aw. Kaya bisa pag mugahi na imong liog niya, tan-awon man ka, may sexy oh. Wala. San? No. Wala. Kay sigurado gyud. Mo nang, paminaw, maayog yung ano, praise. Mo nang, mga ginikanan, discipline in private, a plus in public. But pasabot, ayaw pa ko lawin mo na, hoy, ikaw ba, wagi kay buot ba? Hoy, iabos yung mga narulad rin niya, gadula, imong anak dito, dadagang kay siya gadula. Mama, sige. Sige kag pagwapa niya, pero ang imong moskitero dito, unsa man? Ayaw. Tawag ka. Ipo sa imong moskitero. Unyara ng pagwapa. Ang imong bulingon, wala palapa. Mayo lang ka papulas imong ngabil, pero imong bulingon, daghan kayo. Mahana ba, ana ha? Dili kay onsa man ni napkin dire? Ginagisok-sok mo ni. Nga, ang namino. Ma'am, dalagan imong anak, ayaw. Discipline in private, give applause in public. Nagi siya maayo nga mabuhat. Mingan ka, wow! Ako biya ng anak ha. Kaya naman nagsagob siya, kugi kayo. Ato pa, maingon ni mong anak, eh, napansin ko ni mama. Pero ang imong anak, sige lang ni mong pansin nun kung nasa nabuhat di maayo, ang magsige siya, papansin.
Kung naagi siya, bisag gamay lang. Ay, nagluto ka na, be, tilawa na to. Bisag, di ko lamay. Lulambiya ka na yung kausab, ha? Oh, di ka ugma, naluto na po na siya. Kaya nga naman, imo mang gidahig. Di kayo, skaroon pa ka nagluto, parat pa. Ikaw, ganahan ka. Usama, asa man ang praise, anak. Mo pa'y pagluto ni mo, imo pang saway yun. Dili, ino ni mo, nak, sakto ra kay nakuha asin. Ay, sobrahan ra. Ig sabaw gamay, ha? Labi na, psst, bana, paminaw. Magluto kay si Mrs., kaon yun, bahalag busog kay ka. Kaon yun. Dayon, maluibi ako sa mga asawa kay. Dili ano? Mahanap mo tanan ko. Anong ulam? Minudo. Bita may minudo di ba sa tuwag gigagmay man. Pag-ukab nako, dili man minudo, ginisang kalbasa man niya, ay ginisang kalbasa pala yan. Di siya kabalo mo distinguish. Isura ni Tagalog o Bisaya mag-abot eh. Minudo. Kalbasa ang gigisa. Kung saan eh, sudaan sa yuha. Kujing, nga nung nagluto mga binudo, siya dili maminudo akong gistuan niya. Ano man, kanang kalbasa mong gigisa. Karon kay siya na may tigluto. Kay nag-LCIF man mi. Siya, ikaw magluto, daddy. O sige, ikaw mag-preach, ako magluto. Sige. Kasama yan sa I do. Aning kamot siya, luto siya. Nikaon. The best talaga. Walang nasabi yung ibang ano dyan. Wala. Keep it up. Ana! Bisa kong parat kayo. Ayaw yung reklamo. Mga bana, ayaw yun. Amen, mga bana. Ayaw yun. Please. Ayaw yun. Change topic na yun. O diba, handa na yun, ha? Pero tinood yun nga maayaw mo luto yung mga asawa, gifted. Pero kung nag-premiero pa lang siya, naghimo siya sa pinaka-the best, i-appreciate, dili ba halali magluto? Di ba mga asawa, Ma'am Joy, no? Dili halali mo eh. Nya, paminaw, pareha sa to ah, pareha sa mo ah, ang standard na mo, maayaw mo luto. Si daddy. So ang standard na mo, taas. So mo nang di yun may mag-expect nga nun. Anas, Ma'am Joy, most of the parehas to, yung mama, anay, maayaw mo sa luto. Kaya bitong naanad ang mga anak na naanad bitaw nga linutuan sa mama ug papa. Mo na direta praise. Uuwi ako nang maaga pag ikaw nagluluto parati. Oh, ano? Mayon di ka mo snacks ako dito sa opisina eh. May lami tong kaon sa bitaw. If there be any virtue, maayo gining gawi gibuhat, dai ka. Pero dili maayo, ayaw. Bali man sa unbeliever, kabalo ka unsay sa unbeliever, ang ilang dili maayo nga gawi mo, ilang daigon, grabe, believe, pagigay na ako, ano niya mo, ino mo, di kigin mahubog ba? Kita, nga na po, believe, pagigay na ako, ano niya, di kigin mo absido, sa giingnan, di kigin pa simbahon, aagin simbahan, nga na. Sila gani, daig, sila, believe pa gina ko ni musuyop ni bali-bali ba? Uy, nga na bitaw, makadungog ka ng mga bugoy-bugoy. Ah, makulatan kay bali-bali man so. Katulong sige dahil nung katulong mga kulang-kulang. Kita nung nga sakto, huy, daigon do na to, ning maayong gawi na to. Andrea, maay, to God be the glory. Butangin lang ha. Maayong nga pag special number. Be the glory. Maayong ano. Shim, thank you Shim, Indot ka inquire. Ana! Clara, okay kayo. Okay kayo ang ano. Ang piano. Piano! Okay, isulti. Ana! Dili kaya nga tong daigun. Katong dili, maayo. If you will compare this list to David's description of the word of God, Monisha, the law of the Lord, Psalms 19, verse 17, the law of the Lord is perfect,
converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true and righteous altogether. You will see the parallel. The Christian who feels his heart, heart, and mind with God's word will have a built-in radar. Subot pasabot kung bomb, kung puno ang imong hunahuna sa bulong sa Diyos na ay built-in radar. Usam nang built-in radar na ay may tutut, tutut, and it's coming, red light, red light, red light, speed game. Ay, tatakbar. Na yung kubalo. Na ay radar, na ay ano diya ba? For detecting wrong thoughts. Kung dili gay maayo. Uy, dili ni maayo. Muna ningon siya sa Psalms 119 verse 165. Great peace have they which love thy law. Naay daw kalinaw, maayo nga, grabe nga kalinaw sa katong nehigugma sa pulong sa Diyos, and nothing shall offend them. Right thinking is the result, paminaw ha, of daily meditation on the Word of God. Paminaw, kung dili gani mao ang imong panghunahuna, dili sayop gani, kulang ang imong pag-meditate sa pulong sa Diyos. Oo, paminaw ha, right thinking is the result. Resulta na siya sa sakto nimong meditation sa pulong sa Diyos. Subot pa sabot, kung sige kagbasa sa Bible, kung sige kagmeditate sa imong gibasa, na ay radar diya. So, ilagpot nimo ang dili maayo nga panghuna-huna. Or, nagsige kagbasa, pero tingala ka nga nung dili man. It's a result. Last. Right living. You cannot separate outward action and inward attitude. Dili nimo ma-separate ang outward action and inward attitude. Sin always results in unrest unless the conscience is seared. May kag-seared gani, uga na ba? Pamina mo. Kung tinud-anay ka nga nagdawat sa Ginoo, di gyud ka malipay, unrest gyud ka, di gyud ka mapuyo kung naa kay gihimo nga dili mao. Muna siya, mingon siya, the conscience is seared unless the conscience is seared. Ang pasabot kay ni conscience is seared, ni uga na ba? But pasabot, magsigi ka giganig pakasala, munang mugahi ang imong konsensya. Muuga. Bonang dili nakaka-define, magsige lang kag pakasala, bali wala na nimo. And purity ought to result in peace. And the Isaiah chapter 32 verse 17, and the work of righteousness shall be peace, and the effect of righteousness quietness and assurance forever. James chapter 3, verse 17, but the wisdom that is from above is first what? Pure, peaceable. Right living is necessary condition for experiencing the peace of God. Subot pasabot, ang sakto nga pagpuyo, imo ma-experiencehan ang kalinaw diha sa Diyos. Paul balances four activities. Learn and receive and heard and seen. It is one thing to learn a truth, but quite another to receive it inwardly and make it in an inner man. Pito. Usahay,
maayo takadungog pero walay application. Mabitan niyo sa verse 9, no? Tanawa. Those things which ye have both learned and received, imong nakatunan o imong nadawatan, and heard, imong napaminawan, and seen in me, imong, ingon si Apostle Paul, ang imong na, nakita na ko, ang mayong gawin nakita na ko, do, himoa, and the God of peace shall be with you. For this cause, also with 1 Thessalonians chapter 2, verse 13. For this cause also, thank we God without ceasing. Because when you receive the word of God, which you heard of us, receive it not as the word of man, but as in the truth, the word of God, which effectually worketh also in you that believe. Nga, ang pulong sa Diyos mo, trabaho gina sa atong gawi, sa atuwa. Subot pa sabot, kung sige kagpaminaw sa pulong sa Diyos, niya imong gi-apply, imposible kayo kagdili ka mausab. Pero sige lang kagpaminaw, kutob palapos, di gyud ka mausab. Facts in the head is not enough. We must also have truth in the heart. In Paul's experience ought to be our experience. Kung unsa experience ni Paul, most of atong experience, we must learn the word, receive it, hear it, and do it. Oh, kung imong makatunan ang pulong sa Diyos, imong madawatan, imong madunggan, himo ah. Maglabi na magsigi kag amen, niya paghuman na ko ugwali, imong muari ka sa altar, imong giampo, ayaw lang diri lang kutub, ni ano nimo imong i-apply. But be ye doers of the word, not hearers only. Palayo ko sa slide. Okay. We know. Unsa man ta sa una? Manigarilyuhay. Palahubog. Pero sa dihang nakaagi ta sa pulong sa Diyos, nakabasa ka sa pulong sa Diyos, nadunggan nimo. Kung imong sininaan sa una, mag-short-short ka, sexy ka, pag ano nimo, lahi na. Nga naman, di-apply man nimo. Yes, pwede rata maminaw, pwede rato. Pero kung dili ganin mo i-apply, nigawas nimo, maura gyapon ka. Pero kung gi-apply nimo, naagin ay kausapan. Great change since I was saved. Naagin ay kausapan. Labi na magsikag meditate sa pulong sa Diyos, dayon imo i-apply, naagin ay kausapan. Mo nang right living. Mo nang sakto. Not only that right thinking, kinahanglan na asay sakto nato nga pagpuyo. Unsa may sakto nga pagpuyo, kinahanglan i-apply nato ang pulong sa Diyos. Huy, dili biya lali magwali ni Pastor KJ, Pastor Jerry, magwali mi diri, pero dili gyud nato i-apply ang pulong sa Diyos lisod. Peace of God is one test of whether or not we are in the will of God. Let the peace that Christ can give keep on acting as an empire in our hearts. May kag-empire gani. Kabantay ka sa baseball or softball na inay empire sa likod. Tanaw na ang pitch. Out. Strike. Ball. Muna empire. Muna trabaho. Ang peace of God. Muna siya'y empire sa itong kasing-kasing. Verse 15, chapter Colossians, chapter 3, verse 15. And let the peace of God rule in your hearts to that which also you are called in one body and be ye thankful. Nga, ang magdumala sa atong kasing-kasing, ang kalinaw sa Diyos, if we are walking with the Lord and the peace of God and the God of peace exercise their influence over your hearts, whenever we disobey, we lose the peace and we know we have done something wrong. God's peace is the imperative that calls us out.
kung naagi kay kalinaw sa Diyos, nai-impar. Subot pa sabot. Naagi pirmi mo, ingon diya, pst, uy, dili na mao'y mong isultip. Uy, dili na mao'y mong gitanaw. Dili na mao'y mong gibota. Dili na mao'y mong giadtuan. Right praying, right thinking, and right living, these are the conditions for having the secure mind and victory over worry. As Philippians chapter 4 is the peace chapter of the New Testament, James chapter 4 is the war chapter. It begins with the question, from whence cometh wars and fightings among you? James explained the causes of war. Wrong praying. Ye ask and receive not, because money shay opposite. Because ye ask amiss. James chapter 4, verse 3. Wrong thinking. Purify your hearts, ye double-minded. Monang ingon sa James chapter 4, verse 8. Wrong living. Know ye not that the friendship of the world enmity God? Monang, di gyud ka kapuyo isip as a Christian kung ang imong panghuna-huna na agihapon sa kalibutan. O, gingon tayo, enmity. Kontra. There is no middle ground. Walay tunga. Right living. Not right living. Direla ko sa no. It's either magpuyo kag insakto, or direla gihapon ka sama sa unbeliever. It's either maghuna-huna kag insakto or diri gihapon ka ang imong pasumbanan mga maadili maayong thought. There's no middle ground. Walay punga. It's either naa ka diri or naa ka tapikas. Either we yield our heart in the mind to the Spirit of God and practice right praying, right thinking, and living, or we yield to the flesh and find ourselves torn apart by worry. So nara, kung dili ni mo i-apply ang right praying, sakto nga pang pag-ampo, kung mag-bombarded ka na ay mga problema, pray ka. Dayon, kung na ay mga dili maayong nga thoughts, what things are true, whatsoever things are just, i-evaluate daw. Dili na ako ni-entertain. Right living, di-apply ba na ako ang pulong sa Diyos? Monang giingon, James chapter 1 verse 22, and I'll close. But be ye doers of the word, and not hearers only. Dili ratakutob maminaw. Yes, sayon ra maminaw. Sayon ra maingog, amen. Yes, pastor, nindot keng wali ni pastor. But the thing is, how did you apply it sa imong Christian life? Giunsa nimo pag-apply? Gi-apply ba nimo? Or how effective you are by applying it. Effective ba? Munang niingon si James, ayaw sugot nga magsigi lang kag pamina. Kundili, buhatasad ang pulong nga imong nadunggan. Right praying, ano, there is no need to worry. And worry is a sin. Nga ni, kung mag-uul bitang mo, read one at a time. Matthew chapter 6 verse 24 to 34. Kung mag-uol bitaw ka, basahan na. With the peace of God to guard us and the peace of God to guide us, why worry? Nga nung mag-uol man ta? Amen? You don't have to worry. Ayaw kag-uol. Right? Praying, kinahanglan sakto ang imong pag-ampo, moabot ang problema. Right thinking, kinahanglan whatsoever things are true, tinod ba ni, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, tanan, evaluita, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things, evaluate. And right living, gi-apply ba ni mo ang giwali or ang imong nadunggan or imong nabasahan. Manindog ta, mag-pray ta. Thank you, Lord. Kay Apostle Paul, thank you sa yamin sa yes, sa among giatubang karon, kung amo lang pasagdan among unhauna, bitaw Lord, mag-uol mi. Daghan mi angay kabalaka. Daghan mi angay
unahuna. Pero salamat gigamit nimo si Apostle Paul nga why dwell on the things nga dili ka mabless. Sa kalibutan karon negativity, just open Facebook, just open whatever platforms you have, naatanan dihang negativity, daghang bakak. Even though sa TV, daghan. Why dwell on those things? Nga mo'y maruin samot sa mong mind, thoughts, heart. As a Christian, we must not hear only your word, but do. Lord, before namo mimi-enter, Lord, sa Family Sunday, why don't we evaluate ourselves? Naa ba mi dapat i-change sa among Christian life? Or naa ba mi dapat i-improve? Nga gibuhat namo nga maayo. Yes, if there be any virtue, kung naa may maayong gawi, yes, we keep to continue doing it. Because, yes, we know the praises and glory para sa imuha, pero yes, there are things nga kinahanglan sa namo daigon sa usa ka tawo. Lord, as human as we are, we know we are not perfect. We're still growing, we're still learning. Why don't we give a chance nga mo tumutubo mi, mukat on mi, diya si mong pulong. As the piano playing softly, mingon ka, Lord, Pastor, salamat sa mensahe. Yes, Pastor, lisod jud kayo i-apply. Sayo na ra kayo maminaw sa imong wali, Pastor, pero lisod kay apply. Why don't you come? Na Lord, Pastor, tabangi ko gampo nga ang tanan namong madunggan wali ni Pastor KJ, wali ni Pastor Jero. Kung kinsa may muwali dire, among apply ang mga tudlo sa Sunday school lang among madunggan or mabasahan sa iyong pulong. Why don't you come? Na Lord, patusaylo ako nga pila Domingo, sige lang kung paminaw, pero wag yung application. Walay right living. Sige lang kung paminaw sa imong wali, sige lang kung basa sa imong pulong, pero walay application. Lord, give me victory on applying those things. Tagayada ko kadaugan, Lord. Yes, I know it's not easy. Dili biya sa yun. Labi nagmahimo na nimong habit, mahimo na nimong ano. Yes, it's very hard for us, but there's no impossible para si Moha, Lord. Ngay kung dili sad namo i-dedicate amo kagalingon, kung dili sad namo, Lord, usbon ang among panghunahuna, ang among pag-ampo, ang among sakgawi, ang pamuyo, dili sad makita nga nay kausaban. Mo nang maingon sila, pareha raman ang Baptist o ang ubang reliyon. But Lord, there's a difference. Naagi diferensya kay ano man naa ang imong pulong nga imong pulong moy maghugas sa among hunahuna, mag-clean sa among hunahuna. Ug salamat nga we can apply it in our daily lives. Salamat ning mga Kristohanon nga nagpaubos silang kagalingon. Niingon sila, yes, we still have the room for improvement. Kinahanglan pa mi mo improve. Yes, we are not perfect. Salamat Lord, nagpaila sila. Pero Lord, balikon ako, every time mo anak sila sa altar, it's a sacred thing nga ilang gibuhat. Nga ilang gitugyan, ilang kogalingon, ilang gidala ang kogalingon, seryoso ng abutang. So I pray, tabangi sila, tagay sila kadaugan. Ang nagtanaw man dito sa live, nalang sa balay, kay nay mga kakulian, tabangi sad sila. Basig naasad sila, gustong usbon nila silang kinabuhi. Salamat kayo. Huwag pauli ami, Lord. Balo na mo ang kalipay kalinaw. Unya, sa men's meeting, married men meeting, yung people's meeting, ang magwali unyang hapon, gamita pa rin. Sa tibok adlaw na mong pagbuhaton karon, ikaw mag-uban. Dalaygon kay ka, Lord. Wala ko'y giangkon ato. Kundili, tanan dungo ko himaya, akong gibalik diha nimo. Holy Spirit, thank you, thank you, thank you. Thank you for using me. Thank you for guiding me. Thank you. Nga there are times nga ikaw gyud makigistorya na. Pasaylo ako sa ahay dili ko maminaw nimo. Pasaylo ami. Maniglek ka namo nga unta. This is
your ministry right now. Imuha na ni ministry karon ang pag-convict sa mo. And yes, you are true. Naagi ka, permanente sa truth. Lord, I pray, i-bless ni mo ha makatawhan mo. Salamat kayo. Salamat sa nagtudlog Sunday school ganiha. Sa choir, special number. Sa offering, salamat. Bless pa na yun ang among bulaton niyang hapon. Ang pagpauli karon, ang muli, maniud to. Protection ni sila, nga makabalik sila niyang hapon. Giday ka na magpasalamatan sa panagin ng Jesus. Amen. Okay, so, unya, 1:30, balik tang married ladies, men's, dayon, yung per meeting, yung people, dayon. 2:30, Pastor Jerry, mag-preach niya. So, manindog ta, we'll read Joshua 1:8, dayon, you're dismissed. Dito nag-iapon ta exit, ano, kay, dayon, may mo, kumusta, fist pump lang, dayon, social distancing. Joshua 1:8, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou may observe to do according to all that is written therein, for then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. I'm your Kuya Pastor saying, thank you for coming, be a blessing, control your mind, and always think sa mga sakto, ayog i-entertain ang mga negative. God bless.